Diyos na amahan. O anak ni Mariang bulahan, umanhi ka, ayaw paglangan. Kay ikaw ang buktong paglaon, ang kahayag sa mong kadulong. Kay ikaw ra ang among katangtan, ang kalikon sa mong kahuyan. O Ginoo sa kaluwasan, o pulong sa Diyos nga amahan. O anak ni Mariang bulahan, umanhi ka, ayaw paglangan. Sa masaya mo nga nagabanig sa kadlawon, ang mainit mong gugma nagasabuag sa kabuntagon. Among mahimamat sa tanang mga kahigayunan, sa mga luha katawa sa imong mga katawhan. Ang tanan namong kalipay o kasakit, ang tanan namong kaaptik o kahuyang, karon among ihalad kanimo. Himuanga maimo kami o Ginoo. Mayong buntag, mga igsoon ko diha kang Kristo. Aniya na kita sa katulong adlaw sa Misa di Gallio. Niini atong special live coverage sa Daddy Tama Wide Misa di Gallio 2020. Atong madunggan ang santos na Misa live gikan sa St. James the Apostles Parish, Katiel, Davao Oriental, Diocese of Mati. Atong i-appeal sa itong mga pag-ampo ang mga intensyon sa itong mga mission partners. Social Communications Ministry, Diocese of Mati, Santo Niño Chapel, Concordio Pondias and Family, Henry Evangelista, Lilibeth Opus, Joji Ilaganbian, GAP Farming Resort, DXGN Supporters, Sumaya Arances Buagas Family, Carmelita Kinko and Family, Gonzales Famador Family, Danilo and Florence, Alzate and Family, Art, Brenda and Nikki Milan, Eloisa Sayo, Mr. and Mrs. Larry and Rose Tamesis, Baba and Baggy Family, Doktora Marie Buenaventura, Maha Opus and Family, Mr. and Mrs. Carlos D. and Family,
Telma Derla and family, Roland and Abigail Mendoz and children, Elizabeth Zimmerman Duterte, Violi Iskandor and family, Astrid Ada Angala, Roseline and Edita Domingo and family, Vicky Belio Perez and family, Chongson Cordova Padaron family, Francis Lloyd Arizola and family, J. Marts Industries Incorporated, Genoveva Montoya and family, Eleanor Lopez and family, Ayan Tagupa, Mr. and Mrs. Arthur Veradio, Catherine Zamoras and family, Mr. and Mrs. Ray and Linda Castañeda and family, Fred Melivo, Harry Royal Business and Marketing Corp., Jesusita Villa Abrilia and family, Lalien family, Dreamvet GPI, 8291 World Travel, J-Rog Marketing, and Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and family, June and Marlene Bernardo, Frank and Engineer Gloria Cabillas, Terry Jalua and family, Ornel and Jovic Fuentes, Mr. and Mrs. Campo Redondo and family, family of the late Florante Entoy, Tarona, Linel Ralion, Mangrobang, Noel and Marcy, Legaspina and family, ACD and GI Security Agency, Miss Susan Larino and family, Tony and Vicky Galang and family, Leticia Munda, Mr. and Mrs. Rene Holito and family, Dr. Jessica Haen and family, Mr. and Mrs. RJ Concepcion and family, Alden and Tweet Melgarejo and family, Jade Bookstore, Attorney Jane Bacayo and family, Kayasan and Cristobal family, Narcisa Sironay and family, Welvy Bangkong and family, Aaron and Nilfa Kong and family, Aimee Cari and family, Tessie Mata Maranyon, Angelo Monton and family, AMCG Farm, Mr. and Mrs. Aquilio and Delia Tabuada and family, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Excelcon Construction and Supply Incorporated, Neta Fields Incorporated, Glorito, Annabel, Julius, Glowa, Riadel, Philip James, Criza Faye, Pellegrino family, Chofila Villegas Bisnar and family, Mr. and Mrs. John Lester Lapinig and family, and Mr. and Mrs. Rolando Lapinig and family, Mr. and Mrs. Alex Del Mundo and family, KMY families, Our Lady of Lourdes Parishioners Co-op, Attorney Alex and Criselda Conanan and family, Marisa Gamolo Atentico, Echavere family, French family and Lim family, Phil Cruz, Arquetilen, Gianna and James Batulan, Teresa Valenzuela and family, Celia Esteves, Vilma Cruz, Christopher Artland Cruz and Hidalgo Bonhe, Pañares family, Benglo Mejorada of Microwealth Industrial Enterprises, Divine Mercy in My Soul Community, Engineer Jerry and Remy Husol and family, Jerry and Jojo Antes and family, Nat Texters Club, Angelo Monton and family, Maybelline Tabihe, Toto and Emily Macavinta and family, Paz Gonanan Gira and Tahil families, Nora Tabilon, Kimpi Orayes and family, Mr. and Mrs. Junicio Dandan Jr., Mr. Celestino Barreto, Isabelita Betinala, Joy Betinala, Dr. Arlian Bacanaya, Irenea Masamayor, Kit and Belia Castillo, Ana Lebaran and family, Melchor and Aloma Valencia, Aldwin Navarro, Bing and Francis Ina Bargamento, Roslyn and Matthew, McNerney and family, Rowena Griffin and family, Max and Angelita Salang and family, Legasea 3, Alex and Bing Mikayabas, Hernando and Debbie Bulipata and family, Fe Basanyas, Engineer Angelita Fernandez, Susan Abelia and family, Enriqueta Palo and family, Emilio Jr. and Marilu Yap, Mr. and Mrs. Alex and Luz Coronales and family, Regina Rosarie Contemplative Association, Roca Davao, Eva Inoveso and family, Maria Belenda Ambi, Alice Chu and family, Rapid Growth National Project Coordinating Office, Alan Barquilla, Christian Lupian and family, Marilyn Baluyot and family, Pacabis family, Katan family, PBJA, Filipino Banana Growers and Export Association Incorporated,
Leo, Avro, Manjo, JJ, Canon and Sweet, Mandrazo, Jerry and Mera Flor Tan family, Josefina Pongase.
tasa ng tao sa takdang panahon. Tinawag mo isang bayang lingkod sa iyo. Kapay ng iyong bayang hinirang ang pag-asa sa iyong Mesaya. Emmanuel ang pangalang ika'y sa Kanya, nasa atin ang Diyos tuwin na. Halina Jesus, halina, halina Jesus, halina. Isinilang siya ni Maria, Bengheng tangi, hiyas ng Judea. At Jesus ang pangalang ika'y sa Kanya, aming Diyos ay tagapag-adya. Darating muli sa takdang araw, upang ang tao'y lawagin, at sa puso mo amin ang may bigisin, sa pag-ibig na di mamaling. Halina Jesus, halina, halina Jesus, halina. Darating muli sa takdang araw, upang ang tao'y lawagin, at sa puso mo amin ang may gigisin, sa pag-ibig na di mamaling. Halina Jesus, halina, halina Jesus, halina. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo, Amen. ang kalinaw manaa kaninyo. Maana usab kanini. Mga kaigsunan, nini katulo nato kakadlawon sa atong pagtukaw aron sa pag-andam sa tuang pagsaulog sa pagkatao sa tuang Ginoo. Hialad ta tuang mga intensyon, mga pag-ampo, ilabi na ang pag-ampo alang sa tagsa-tagsa nato ka mga pamilya ug sa ato ang nasod. Aron maandam kita ng pagsaulog karon nato nang hinimsulan nato ang mga sala, mangayo kita sa pasaylo ug gugma sa Dios. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa pudako uyamot, sa una-una sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nga mamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kalalagta sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
Diyos dito sa langit. Kung kadaisay ang mga tao, dili sa'yo ta. Ginoong Diyos, langit mong hari, Diyos amahan mapamagang sa tanan. Magasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadari kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bukong anak sa amahan, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala, sa kalibutan kaluy kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuo, sa amahan, dawat ang amo, pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alam gulo, Jesucristo. Uman sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na mahal. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, nagbaguod kami ubos sa yugo sa daang kaulipnan sa sala. Itugot nga maluwas kami, pinaagi sa mong gipaabot nga bag-ong pagkatawo sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Yesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palingog manlingkod ang tanan. Salamat sa Diyos.
magtindog ang tanan. Pinaagig damgo, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kayang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Mga anak siyag lalaki, ugnan kay luwason niya ang iyang katauhan sa ilang mga sala. O kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos og manganak og lalaki, og nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak, ug ang bata ginganlan ni Jose og Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog sa pagpabilin sa pagtindog.
bisan sa kakusog sa ulan sugod kagahapon hangtod pagani karon apan bisan pamanini na tandog ako kay gihapon kamo karon aron pag-apil nining ikatulo nato nga pagtukaw, ikatulo nga misa di Galyo. Makalisang paminawon nga walay hunong ulan, kusog pagyud kaayo. Magampo lang kita nga wala untay mga dagko nga mga baha o kusog nga mga baha sa mga uban nga mga lugar tungod sa sige nga pag-ulan karon sugod pa niadtong Miyerkules sa hapon. Nining ikatulo ka kadlawon nato nga pagpangandam ato nga sugod nga makita karon ang laraw, ang design sa Dios alang sa kaluwasan sa iyaha nga katawhan. Aron pagpangandam sa 500 years of Christianity sa atua nga cathedral sa San Nicolas de Tolentino, atua nga gi-enhance ang atua nga Holy Door. Kunya ang architect naghimo og design sa bag-o nga Holy Door. Iyang gidrawing. Nya gipasa nako nya ang carver ang himo dinhi pagyud sa inyuhang nga lugar dinhi sa Katiil. Ipadalan ko sa Hulagway ug nindot na lipay ko nga nagtan-aw nga nakuha gayud ang design nga gikulit sa architect. Ako patong bisitahon tanaw kagahapon paingon pero pertig yung kusuga sa ulan. Manghinaot ko nga unya inig adlaw na nga dili na mo ulan. Ang design nga gihuna-huna nakita diha sa aktwal nga pagbuhat. Sa ato usab nga pagbasa mga kaigsuunan, sa kunang naingon nga ang design, ang laraw sa Dios nga din iyahang ipadala ang iyahang bugtong nga anak ato na nga sugod nga na bati karon sa atuang mga pagbasa. Sa atong unang pagbasa diha sa libro ni Propeta Jeremias, Kapitulo 23, versikulo 5 ngadto sa 8, nagpanag siya nga paliabot na ang panahon. Days are coming nga din moabot na ang manluluwas. Nga din gikan diha sa sanga, mugiti diha sa sanga ni David nga diin adunay matuod nga hari nga mao ang magdumala sa iyahang katawhan. Maalamon katingala, Wonder Counselor, Prince of Peace. Ang description diha sa hari nga maoy modumala sa katawhan sa Israel. Nga gitagna na nga mao kini siya ang magdala og kaluwasan diha sa katawhan sa Dios. Ug ning dugay na kaayo nga pagtagna sa mga propeta, labi na ni Propeta Jeremias diha karon sa tuang ebanghelyo sa pagsaysay ni San Mateo, Matthew chapter 1 verses 18 to 24. Nga din ang laraw sa Dios, ang nindot nga design nga gilaraw gayod sa Dios karon makita nato diha sa katumanan.
Kung sa may pamaagi nini, kung sa holy door pa na ay carver na ay maayo mo himo ni ana nga ba sa furniture niya na po mag-carve nga ang imahin gayud mula gawas. Ato nga nabati nga din si San Jose o si Santa Maria mao ang mga instrumento nga diin kini natuman diha gayod sumala sa laraw sa Dios. No atong nadungog ang pagpahibalo ni Anghel Gabriel ngadto sa managtiayon sa laraw sa Dios ngadto sa iyahang katawhan. Ug ato nga nadungog ang kahingawa, no, ang kabalaka ni Santa Maria tungod nining dako ug manindot nga laraw sa Dios alang sa iyahang katawhan. Ang gitagna nga laraw ug karon natuman diha sa pagpahibalo ni Anghel Gabriel o Archangel Gabriel. Nang karon nga kaigsunan, gikan ni nindot na mga pagbasa ni Propeta Jeremias ug ni San Mateo, unsa man gini ang kalambigitan nini sa ato nga kinabuhi karon. Labi na nining pagpanganan nato sa pagsaulog nato sa Pasko sa iyahang pagkatawo. Ikatulo nato nga kaadlawon sa ato nga pagtukaw. Atong tan-awon nga din diha sa tuang kinabuhi aduna usay nindot nga design, nindot nga laraw ang Dios sa tuang kinabuhi. Nga patigbabaw ang laraw sa Dios. Sahay natin mga laraw no, daniyadto 2020 mao ni ato ang himuon. Ug karon 2020 mag-grand alumni homecoming mi mao na ang plano o kami mag-grand family reunion o amo pa nagtapo kana nga panahon dunay mga kaugalingon nga mga laraw diha sa tuwa nga kinabuhi. Apan sa diha nga din niabot kining pandemic sa kinabuhi nga wala natuman ang atuang mga plano, mga laraw diha sa atuang kinabuhi. Muna nga kaputata, Lord, unsa man gyud ang imuha nga plano alang kanam. Unsa man gyud ang imuhang nindot nga design alang sa amoa nga kinabuhi. Una nga kaigsuon nato gayud na induman nga diin sa atong kinabuhi aduna gayoy gipadayag nga plano ang Dios alang kanato ug dili gayud kita mo insister diha sa atoa nga kaugalingon nga mga plano sa kinabuhi. Sama kang Santa Maria ug San Jose nga duna sila mga plano diha sa ilahang kinabuhi nga magpakasal. Apan sa diha nga nasayra ni San Jose nga nagmagdo si Maria, nasa laraw iyahang pakigbulagan si Maria sa hilom. Aron dili siya paulawan nga wala pa sila nag-ipon ug nagmagdos na si Santa Maria. Laraw ni San Jose apan duna gipadayag ang Dios nga plano alang nining mao nga bata. Ug si San Jose namati ni ana. Si Santa Maria ningon sa nga ulay ako. Unsaon magipakitabo kanako? Pinaagi sa angel gipadala kaniya kini plano sa Dios. Ug kini nga plano matuman diha kanimo. Ug mao kana nga si Santa Maria di santo duna siya mga pangutana, duna siya mga kabalaka sa iyang kinabuhi. Misugot sa plano sa Dios alang kaniya. Not her design, not her plan, but the plan of God.
o mausap ka na sa tuwang kinabuhi. Doon na may wala matuman, doon na may wala mahitabo ng mga plano apan dunay ipadayag ang Dios diha sa atua nga kinabuhi. Kini nga laraw matuman pinaagi diha sa atuang paghatag sa tuang kaugalingon. Our submission to the plan of God. Mga kaigsunan, ato nga na bati nga diin sila misubmiter diha sa plano sa Dios. Diha sa pagpahibalo sa anghel. Ug nahimo kini nga sa hinay-hinay na tuman gayod ang maong nalaraw. Diha sa ilahang kalisod, ilaha kini nga gitugyan sa Dios ang tanan. Karon nga pandemic, sahay makaingon ta nga lisod gayod ang panahon. Lord, ngano nga nahitabo man ni saan mo ang panahon karon? Dunay nangutana na kuning kanako nga muadto ka sa katiil bishop or na kay schedule sa misa di Galion yung kung muadto ko kay apil ka na sa giplano namo nga ang siyam nga Gadiin ang Dios nagauban kanato. Ang Dios dili gayud mo biya kanato. Ngadiin isip magbalantay sa panon. Kinahanglan nga dasigon og lig-onon ang katawhan nga dili gayud mawad-an sa paglaom. Dili ang kaugalingon ang hunahunahon apan ang katawhan, ang hunahunahon, ang katawhan nga angay dasigon diha usahay sa nagkaluya nga pagtuo tungod usahay sa panghitabo sa atuang panahon. Ug kini ang gipadayag diha usab sa atuang ebanghelyo, Matthew 1 verse 24 nga din gipadalag sa Dios nga nganlan kining bataw Emmanuel nga sato pa ang Dios nagauban kanato. Emmanuel ang Dios nagauban kanato. Kung ang Dios nagauban kanato, nan unsa pa man ang atuang kahadlukan. Unsa pa man ang atuang kabalak-an. Naatay hugot nga pagsalig sa Dios, naningkamot ta pagsunod usab sa mga health protocols nga gilatid sa atuang Department of Health, Municipal Health Office, o itong pagpaningot ug mao na nga tandog ko nga din istorya si Monsignor Caloy, si Father Dave nga bishop sa duha ka gabi kadlawon daghan ang nanimba. Makatandog nga din ang katawhan nagpadaya gayod sa ilaha o inyuha nga pagtuo. Apan buyog usab sa itong pagka mabinantayon. Ang Dios nagauban kanato. Muna to ang pagdasig alam kanatong tanan. Mao kana nga bisan diha sa tungunang pagbasa nga ang imong katawhan nga nagbaguod sa karaang kasalanan
kita nga nagbaguod karon ini nga tuan nga gisagubang sa tibok kalibutan ang imong pagkatawo maghatag unta ka natong paglaom. Sumo ka na nato ang unang pagbasa ang atong unang pag-ampo, kasi unang pag-ampo, collect, opening prayer, nga din nagbaguod kami sa karaang sala, nagbaguod kami sa nining kalamidad, apan ang imong pagkatao mo ay maghatag ka na og paglaom. Baka na nga kita, tanan nga niya dinhi, kamo nga taga-Katiil, kita nga kabay ning simbahan, ug ang tanan nga namati nini diha sa social media, nga wala na kita na limit karon dili lamang sa itong parokyapan, maabot na kita diha sa lain nga mga dioceses o sa mga taga-Katiil nga nasa laing lugar. The people here prayerfully celebrate the third Misa de Gallio. Ug mao kini ato ang mensahe, sama sa mensahe sa anghel nato kang Maria, mausab kini mensahe sa kalipay nga hangtod karon. Ang mensahe nga maanindot amo nga gisaulog ug amo nga giampo. Mo na to ang connectivity with other people. Sa Davao Dex GNFM, diri sa inyong local nga social communication ministry sa parokya ug sa diocese, join forces nga din kini mapalapnag nga nindot nga pagpadayag nato sa atoa nga pagtuo. Umaw ka na nga sa tuwang pagpadayon na kaigsuunan, ibutan na ito sa hunahunag kasing-kasing nga ang gingon sa anghel nga parangalan Emmanuel, ang Diyos nagauban ka nato, hangtod karon ang Diyos nagauban ka nato diha sa makanunayon niyang presensya sa Eucharistia. Umuna nga manguli kita nga dala kining kalig-on nga naman ang Diyos nagauban ka nato. Ug kinsa kining Diyos? Si Jesus nga gisabak sa mahal nga Berhen Maria. O kini nga ikatulong kadlawon, taliwala sa makusog nga ulan, ang atuang pagtuo, dili gayod mabugnaw apan magpadayon. Ang kainit niini, magpadayon kita nga magpuyo niini. Panalanginan unta sa Dios ang tanan nato nga mga pag-ampo o mga intensyon, ug panalanginan unta ang tanan nga diin adunay gisagubang nga mga bugat nga suliran diha sa ilang kinabuhi. God bless us all. Palihog manindog ang tanan. Nahiusa kang San Jose ang tao nga nagbaton sa dakong pagtuo, ato karong hiusaho ng atong mga pag-ampo isip pamilya sa Dios, ngadto sa matuod nga amahan sa tanan. Sa matag pangamuyo kita moingon, amahan sa tanan, panalangini kami. Amahan sa tanan, panalangini kami. Launta ang Santo Papa, mga kaobispuhan, mga kaparian, o konsagradong katawhan, sama kang San Jose, mularawan sa gugma sa Ginoo, diha sa ilang amahanong pag-amuma. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanan, panalangini kami. Nga ang mga opisyal sa panggamhanan, sama kang San Jose, magpakabana ug mamalandong sa plano sa Dios nga magpadayag diha sa mga panghitabo sa kinabuhi matag adlaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanan, panalangini kami. Nga ang mga amahan mupakita og talag saong gugma ug pag-alagad sa ilang mga banay,
pinaagi sa ilang pagkamakugihon o makapalig-on nga kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanan, panalangini kami. Nga kadtong nag-atubang sa kalisdanan, sa ilang kaugalingong kinabuhi ug sa pamilya, makabaton unta sa paglaom ug pagtuo ni San Jose. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanan, panalangini kami. Nga pinaagi sa pangama ni San Jose, ang mga himalatyon makakaplag og kahupayan sa katapusang gutlo sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanan, panalangini kami. O Dios, tabangi kami nga magkahiusa isip o sa kabanay ubos sa imong pagkaamahan. Ay kini among gipangayo, kinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manlingkod ang tanan. Dayon ikaw ginong Diyos na kalibutan ngayon sa mga maghihatagon na gihalad kanimo ang pangabot sa yuta ginamas kamot sa mga tawo mahimo kini nga kalanon sa kinabuhi alang kanamo. Daigo ng Diyos hangtod sa kahatulan. Dayon ikaw ginong Diyos na kalibutan ngayon sa mga maghihatagon na gihalad kanimo ang dino nga abot sa yuta ginamas kamot sa mga tawo mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Daigo ng Diyos hangtod sa kahatulan.
Mga igsoon, pagampo ka moro ang akong iyong sakripisyo dawaton sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa kaday ikabuhay sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok mong santos nga simbahan. Ginoo, pinaagi sa misa nga mong ihalad, makapahimot unta kanimo, himua kaming takos nga makaambit sa walay katapusang kinabuhi ni Kristo, nga nagpakamatay aron maluwas kami sa kamatayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukid gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatawo. Aron igabot niya, iya kami makaplagan na nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos galikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ng Espiritu ng pagsantos ng mga gasa, aron kini mahimo alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug ningon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Miatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan nini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanan. Aron ang mga sala
pasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. misteryo sa pagtuo. Sa puso at mga buhay, aming tinubos mong tunay. Buong Jesus, naming mahal, itas mo aming lalang. Ang paghandong sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Kimuha kami nga mga lawat sa lawas ug ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Pinongdumi ginawa imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, Abel among obispo o sa tanang mga kaparian. Pinongdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluoy kaming tanan. Imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton, lakas sa katuigan. Uban kanila, amoy ko nga daygon ug amoy kao nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Inagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahon nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya. Hangtod sa kahangturan. Magiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan, ginamit ang mga pulong itudlo kanato sa atong manunubos. Amalan mo
Maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang napaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw na po yung nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga niya karon dinhi ug mokalawat kaniya. O Ginoo, dili ako ang mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Jesus ko, nagatuo ako nga naka sa Santisimo Sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot akong modawat kanimo dinhi sa akong kalab. Tungod kay dili ka nako makalawat pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw sa tibukong kasing-kasing, hiusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoon, madawat unta namo ang imong kaluoy dinhi sa imong simbahan. Andama kami aron nakasaulog ug angay nga pasidungog sa umaabot nga pangilin sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Paliwag ang tanan alang sa pag-ampo sa kasimbaran sa COVID-19. Kitang tanan, Diyos among Amahan, misangkit kami kanimo, ngayon panahon sa among panginahangan. Ngayon ka makanaligdan kami, bago hulga sa COVID-19, nalikalas na sa pipila kang mga kinabuhi sa among mga kaigsuunan, ug naiagong sa kadaghanan. Nangaligo kami sa imong grasya, alang sa mga tao na ditahasan sa pagtuon, sa imong dani magong virus na nagdala sa makalilisang na sakit. Giyari ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor na nakalima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug hinulugay sa guma ug paluoy. Kanila usab na
lokal ug nasudnong panggamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasumbaran sa maong pandemya. Matagalunta sila sa Diyos langga nangayupo sa kami alang sa mga nahiagong sa maong pandemya. Mahatag ka kagbalik ang kapisay sa ilang panglawas. Itanyag ka namo ang grasya nga magpahiyo sa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini ang ipangayo, pinaagi sa imong Ginoong Jesucristo imong anak, nga nagapuyo o nagahari uban kanino, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, Igampo mo kami. San Rafael Arcangel, Igampo mo kami. San Roque, Igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Igampo mo kami. San Pedro Calungsod, Igampo mo kami. palihog ng likod ng tanan. Sunod sa ng atong Santos nga Misa, atong gihalag ang atong mga pag-ampo alang sa kapangulayan na dayon sa mga kalaw ni Virgilio, kalaw ni Vivencio, Edita, Isabelita, Saturnina, Eugenio, Virgilio, Basilisa, Victorino, Simon, Marcelino, Milin, Catalina, Modesta, kalag ni Sinado, Prosperador, Dennis, Felicitas, Jessa. Inuman ang mga misa pasalamat sa mga pamilya nga nag-sponsors gikan ni Mr. and Mrs. Roberto Bagay and family, Mr. and Mrs. Elpidio Minyosa and family, Mr. and Mrs. Florentino Siliada and family, Lumapat Store, Imrel Store, Mr. and Mrs. Jaime Cañario Jr. and family, Mr. and Mrs. Alvin Jansay and family, Mrs. Jela Quiñones and family, Mr. and Mrs. Raniel Plaza and family, Mr. Elpidio Mandiguez and family, Mrs. Magnolia Aguilon and family, FTP Glass Supply, Mr. and Mrs. Anthony Sayod and family, Mr. and Mrs. Gondi Luzon and family, Giselle and Japet. Misa pasalamat sa may panglawas ni Betty Lagumbay, CWN Poblacion Unit, Divine Mercy Apostolate, Poblacion Unit, Mr. Lauro Luod and family, Mr. and Mrs. Robert Marquez and family, Mr. and Mrs. Roy Kakar and family, Engineer and Mrs. George Barroso and family, Silas, faculty and staff o sa pamilya ang walang nagpailan. Inuman ang misa pasalamat ni Mr. and Mrs. Renato Sawan and family. Daghang salamat usab sa mga sponsor sa atong Santos nga misa karon. Ang Katikes Unit Burger, Katis Snack House, Machine OER, Ian Emerald Store, RJ Hardware, may restore, mga pastor, Syra Gel, Kilometer 1, Motor Shop, FPV Glass Supply, Pneumatic Vulcanizing Shop, Jeepoy Avila Cellphone Repair Shop and Accessories, Kit Car Hardware, Dataleg, Computer Services, Procisa Hardware, o Mother Butler's Mission Guild, Katiyong Chapter, Keros Visitive naman Ligoy, SJAP Kaaba Group, Keros Guard Tutus Sabanal, Paris Pastoral Development and Finance Council, Keros Dr. Elma Immobilia, SJAP Catechist Group, Mr. and Mrs. Ana Aguilon and JTP Malibago of Family and Life Ministry. Ang sponsor sa ating Santos, ang Misa di Gallo mga Adlawa, ang JTP San Vicente, o ang co-sponsors Daughters of Mary Immaculate International, Versus CC, Agriculture Store, DFU Agrivet and Rice, Coca-Cola and Petron Gasoline Station, New Sa Store, Flori Store, Quezasielo Enterprise,
Picture Digital Shop, Antico Digital Express, Irrelova Store, Lawrence Store, o 7-Eleven. Daghang salamat. Sa ngalan sa tuwang Kuraparoko, Reverend Monsignor Carlos Bakyal, kauban ang katauhan sa parokya ni Senyor Santiago Apostol, itong pasalamatan ang ato ang halangdong obispo dinhi sa Diocese sa Mati, Most Reverend Abel C. Apigo Didi. Bishop, daghan kayong salamat sa imuhang pagahin, sa imuhang halangdon nga oras, panahon dinhi kanamo sa pagbisita sa parokya ni Senyor Santiago Apostol. Aling pag-welcome sa tuwang obispo, aling pagpasalamat ato siyang tagaan o masigabong palakpakan. Welcome Bishop sa parokya ni Senyor Santiago Apostol. Buti pa daw tabot ang pagpasalamat sa tanan nga naglihok, nahimong kabahin, aron mahimong magmalampuson kini ato ang santos nga misa karon, ang ato ang Soko Ministry sa Diocese sa Mati, ang ato ang mga lektor, ang Tinig Santiago Choir, ang commentator, ang sakristan, ang kaabag, ang Mother Butler, o ang mga kapulisan, kasundaluhan, mga Bureau of Fire Protection, o ang dumala sa tuwang mga health protocols nga gitang na diha sa tuang tubangan sa simbahan. Daghang kayong salamat o kaninyong tanan nga nahimong kabahin inyong kalampusan sa tuang santos nga misa. Daghang kayong salamat sa inyong walay puas nga pagsuporta sa mga programa sa tuang parokya. Labi na gayod ang inyong makanunayon nga pagsimba taliwala nini atong gisaguba nga pandemya karon. Daghan kayong salamat. Atong dalaygon ang Dios pinaagi sa pagpakpak sa atong mga kamot. Paliwag, manindog ang tanan. Ako agayod nga kinasingkasing nga pagpasalamat kaninyong tanan nga makanunayon nga niapil sa santos nga misa. Ako nga pagbati ug pagampo alang kaninyo ug ako usab nga advance kay dili man ko makanhi sa panahon sa Pasko, so ako nga advance nga greetings kaninyong tanan sa usa ka malipayon nga Pasko ug pagampo sa bungahon nga bag-ong tuig 2021. So salamat Father Dave, salamat Monsignor Kaloy ug kaninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Balaanon ta ang ngalan sa Ginoo. Karon ug hantod sa kahangturan. Ang atong hinabang nagagikan sa Ginoo. Nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, manglakaw kita dala ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Atong pasalamatan ang nangulo ni ining Santos na Misa sa atong ikatulong nga adlaw sa Misa di Gallio, Most Reverend Abel C. Apigo Didi, Bishop sa Mati, live gikan sa St. James the Apostles Parish, Katiil, Davao Oriental, Diocese of Mati. Ug atong special nga pasalamat sa Social Communications Ministry sa Diocese of Mati ni ining special coverage. Ug atong pasalamatan atong mga mission partners. Santo Niño Chapel, Concordio Pandias and Family, Henry Evangelista, Lilibeth Opus, Georgie Ilaganbian, GOP Farming Resort, DXGN Supporters, Sumaya Arances Boagas Family, Carmelita Kinko and Family, Gonzales Famador Family, Danilo and Florence Alzate and Family, Art Brenda and Nikki Milan, Eloisa Sayo, Mr. and Mrs. Larry and Rose Tamesis, Baba and Bagi Family, Doktora Marie Buenaventura, Maha Opus and Family, Mr. and Mrs. Carlos D. and Family, Telma Derla and Family, Roland and Abigail Mendoz and Children, Elizabeth Zimmerman Duterte, Violi Iskandor and Family, Astrid Ada Angala, Roseliene and Edita, Domingo and Family, Vicky Bello Perez and Family, Chongson Cordova Paderon Family, Francis Lloyd Arizola and Family, J. Marts Industries Incorporated, Genoveva Montoya and Family, Eleanor Lopez and Family, Ayan Tagupa, Mr. and Mrs. Altar Veradio, Catherine Zamoras and Family, Mr. and Mrs. Ray and Linda Castañeda and Family, Fred Melivo, Harry Royal Business and Marketing Corp., Jesusita Villa Abrilia and Family, Lalien Family, Dreamvet GPI, 8291 World Travel, J-Rog Marketing, and Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and Family, June and Marlene Bernardo, Frank and Engineer Gloria Cabillas, Terry Jalua and Family, Ornel and Jovic Fuentes, Mr. and Mrs. Campo Redondo and Family, family of the late Florante and Toy Tarona, Linel Ralion, Mangrobang, Noel and Marcy, Legaspina and Family, ACD and GI Security Agency, Miss Susan Larino and Family, Tony and Vicky Galang and Family, Leticia Munda, Mr. and Mrs. Rene Julito and Family, Dr. Jessica Haen and Family, Mr. and Mrs. RJ Concepcion and Family, Alden and Tweet Melgarejo and Family, Jade Bookstore, Attorney Jane Bacayo and Family, Kayasan and Cristobal Family, Narcisa Sironay and Family, Welvi Bangkong and Family, Aaron and Nilfa Kong and Family, Aimee Cari and Family, Tessie Mata Maranyon, Angelo Monton and Family, AMCG Farm, Mr. and Mrs. Aquilio and Delia Tabuada and Family, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Excelcon Construction and Supply Incorporated, Neta Fields Incorporated, Glorito Annabel Julius Glowa, Riadel Philip James, Criza Faye Pellegrino Family, Chofila Villegas Bisnar and Family, Mr. and Mrs. John Lester Lapinig and Family, and Mr. and Mrs. Rolando Lapinig and Family, Mr. and Mrs. Alex Del Mundo and Family, KMY Families, Our Lady of Lourdes Parishioners Co-op, Attorney Alex and Criselda Conanan and Family, Marisa Gamolo Autentico, Echeverry Family, French Family and Lim Family, Phil Cruz, Arquitilen, Jaya and James Batulan, Teresa Valenzuela and Family, Celia Esteves, Vilma Cruz, Christopher Artland Cruz and Hidalgo Bonje, Pañares Family, Benglo Meherada of Microwealth Industrial Enterprises, Divine Mercy in My Soul Community, Engineer Jerry and Remy Husol and Family, Jerry and Jojo Antes and Family, Nat Texters Club, Aimee Cari, Angelo Monton and Family, Maybelline Tabihe, Toto and Emily Macavinta and Family, Paz Conanan Gira and Tahil Families, Nora Tabilon, Kimpi Orais and Family, Mr. and Mrs. Junicio Dandan Jr., Mr. Celestino Barreto, Isabelita Betenala, Joy Betenala, Dr. Alian Bacanaya, Irenea Masamayor, Kit and Belia Castillo, Ana Libaran and Family, Melchor and Aloma, Valencia, Aldwin Navarro, Bing and Francisina Bargamento, Roslyn and Matthew Marknerney and Family, Rowena Griffin and Family,
Max and Angelita Salang and family, Legasea 3, Alex and Bing Mikayabas, Hernando and DB Bulipata and family, Fe Basanyas, Engineer Angelita Fernandez, Susan Abelia and family, Enriqueta Palo and family, Emilio Jr. and Marilu Yap, Mr. and Mrs. Alex and Luz Corinales and family, Regina Rosarie Contemplative Association, Roca Davao, Eva Inovoso and family, Maria Belenda Ambi, Alice Chu and family, Rapid Growth National Project Coordinating Office, Alan Barquilla, Christian Lupian and family, Marilyn Baluyot and family, Pacabis family, Katan family, PBJA, Filipino Banana Growers and Export Association Incorporated, Leo Avro Manjo, JJ Canan and Sweet Mandrazo, Jerry and Mera Flortan family, Josefina Pongase. Ug ang atong Santos na misa ugma sa atong ikaupat nga adlaw sa Misa di Gallo, live gikan sa Our Lady of Fatima Parish, Diocese of Tagum, alas 4 sa kadlawon. Jesucristo.